Crime In Report. Gihatod sa Department of Environment and Natural Resources, Central Visayas, ang duha ka python nga bitin nga nakit-an sa Lapu-Lapu City aron sa mas tukmang pag-atiman. Usa sa mga bitin mao ang usa ka 30 kilos nga reticulated python nga gibanabana nga duha ka metros ug tunga ang gitas-on. Nadiskubrihan sa Kisame sa usa ka bahay sa Sitio Masulog, Barangay Basak. Gitabang kini sa pagluwas nila ni BPSO Jerwin Lisondra ug George Pugoy, human misulay og gawas ang bitin gikan sa Kisame. Sa kasayuran ni Pugoy, usa ka laki nga residente ang misulay og tabang apan napaakan kini sa bitin. Ang biktima daling gitambalan sa Lapu-Lapu City District Hospital. Ang ikaduhang bitin nga adunay gitas-on nga usa og tunga nga metros ug adunay gibukaton nga 8 kilos nakit-an sa Barangay Gunop ug gihatod na sa Senro. Ang duha ka bitin unang gihatod sa City Environment and Natural Resources Office sa Lapu-Lapu ug gibalhin sa DENR alang sa dugang pang pag-atiman ug pag-monitor. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.